singgit ang Ginoo labing hingpit, daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayaw tukulang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang salamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong layo, salamat Ginoo sa sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron kita maandam sa atong pagsaulog nining atong Santos nga Misa. Sala kanimo, ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluy kami. Sa kaluwasan, Ginoo, kaluy kami. Kaluy, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluloyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug musalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsoon, kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios pinagi sa iyang espiritu og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. Makasali gayud unta ako niining mga butanga kay kun may maghuna-huna nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli ako sa nag-edad pa lang ako usa ka semana. Nataw ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin o lumad gayod nga Hebreo.
bahin sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Pariseo ako og ilabihan ang akong kamadasigon nga gilutos ko gani ang simbahan. Kun ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, walay ikasaway kanako. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko nga walay bili tungod kang Kristo. Ug dili kay kanara kun dili giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod ganiya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Awiti siya, awiti ang iyang kadayganan, isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat, himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay, hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili, siya ang Ginoo mao ang atong Diyos, sa tibuok kalibutan nagahari ang iyang kahukmanan. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, mana usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni kau o Ginoo. Usanya na kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini, misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit. Usa kaninyo may usa kagatos ka karnero ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug inig kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya, iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol
kaysa kasiyaman ug siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Pananglit, usa ka babae nga may napulo katag sa kadako kawad-an og usa unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga ug manilhig siyang balay ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Ug ini kakaplag niya nini, tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan ug muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa kadako. Sa ingon usab nini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Dios na higugma kanato. Ang Dios na ngita kanato mga makasasala kay gusto niya na dalaunta sa iyang gingharian. Mao nga atong Ebanghelyo karon, adunay sambingay ug atong mabantayan ug makita nga bililhon gyud ang mga makasasala para sa Dios. Kung ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod niatong higayuna, bililhon kayo nila ang karnero, ang kwarta o ang usa ka dako, kay kung mawala pangitaon gayud nila, bililhon sad sa Dios ang mga makasasala. Mao nga nag-amping gayud ang Dios, giampingan niya ang mga makasasala. Kay ngano kining mga makasasala iya mang mga hinigugmang mga anak sa Dios nga amahan, ang makasasala iya gayong mga hinigugma. Mao nga si Jesus andam nga mangita sa nawala. Mao nga sa atong Ebanghelyo, giabi-abi ang mga makasasala, ang mga kubrador sa buhis. Siya nakigsalo kanila. Mao nga makaingon gayud kita nga si Jesus, wala magpahilayo kanato. Dili siya magpalayo. Dili mo biya. Dili mo hunong sa pagpangita sa karnero, sa usa ka dako o sa mga makasasala. Nangita siya. Kung makaplagan o inikakaplag, malipay siya pag-ayo. Mao nga mapadayunong nangita si Jesus sa mga makasasala. Kaya aron ang mga makasasala maghinulsol o siya malipay gayod inikakaplag nila. Kini mga makasasala, sila nawala. Dili tungod kay giwala sila sa Dios, kundili tungod sa sala. Ang mga Pariseo, gatuo sila nga si Jesus magpahilayo. Gatuo sila nga si Jesus mubiya, muhunong sa pagpangita. Dili muhunong si Jesus. Dili muhunong sa pagpangita. Maski kita ang milayas, mapadayunon siyang mangita. Mao nga si Jesus, gipadala gayod sa Dios nga amahan aron pagluwas, aron pagtabang kanato, pagpangita sa mga nawala. Kay kung makaplagan, dako kaayo ang kalipay sa langit. Mao nga manghinaot kita nga mapadayunon gihapon ang Dios sa paghigugma kanato ug ang iyang
mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat, sa pagtubos kanato ug magdala kanato nganha sa kalipay nga iyang gisaad kanato. Muduol kita karon nga mahinangpon sa Dios ug atong ipalanog ang atong mga pangaliya ngadto kaniya sa atong pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang simbahan makalingkawas sa mga kaaway nga naningkamot sa pagbungkag sa pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa kanasuran makakat-on sa pagsalikway sa tanan ug mulantaw sa panginahanglan sa uban, ilabi na sa mga kabus, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga masakiton ug natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Chofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga uban sa mga anghel ug mga santos ang mga nangamatay maghimaya sa Dios dito sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Dawato namo Ginoo ang imong cross ug mulakaw kami subay sa dalan sa katarong. Liguna kami ug himuha nga mulahutay ang among pagsakripisyo pinaagi ni Kristo, imong anak, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo,
aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluloy-on, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini ang mga pangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Giandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on ug sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang lagi. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gika niini, kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami imong giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga kami mahingpit diya sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluii kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, aday ko lang imong kanan, umabot ka na sa langit. Ang kalanguna mo sa matagad lang, ihatag ka na mo karoon at lawa. Upasay luha kami sa among mga sala. Sa mga nakasalaga na mo, kung dili mo kami itugyan sa mga panlay, inunuha luwasan kami sa mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang ginalihan, ang gahong mga Maya, hangtod sa kahangturan, amen, amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita nato ang atong panaginigsunay panagdait. Peace, peace, peace. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit nining yugtua, dili kuman ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania kanauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod dining Eukaristiya o bagong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahum, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo o magdala kanamo nga na sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa Novel Coronavirus. Dios among amahan, ni sangpit kami kanimo niling panahon sa moang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit.
giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya, matagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyog naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Señor Santo Niño, kaluyi kami. Maria Panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungson, iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo, manausab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Atong misa gikahalad na, lakat kamo sa kalinaw ug puno sa gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow.